Terus magatik-atik din. Saman. Video na to, be. Lami na. Among gi? Pam. Dapat ako umutilaw anak ako Hala siya may nag-grave ako. nagtilaw ah. Ano ba? Hawa ba kay mutilaw ko mga video. Ewe. Video tilaw. Kamu na murag yung kamu. Piwi man dito. Ayaw na. Ayaw kung kuanan ninyo. Alis. Mulai ray ong griti. Sa iya na. Lain man ka. Manyawa.